Kumusta kumuntanan din ha sa BJMP Giholngan City. Sama sige hapon, nalipay kog dako nga makauban kaninyo karon. Aron nga kita magtuon sa pulong sa Ginoo. O nagapasalamat usab ako sa tanan nga mitabang. Aron nga kita successful. Hinaut po unta nga ang Dios magapanalangin kanatong tanan karon. Sa dili pa kita magsugod, atong hangyon ang Ginoo nga magkauban kanato karon. Iduko natong ulo o ipiyong ang mga mata aron nga atong ihatag ang tanan sa atong Ginoo. Magampo kita. Among Amahan nga langit nun, daghang salamat niining panahon nga kami makatuon sa imong pulong. Ginoo, hinaot po unta nga imong abrihan ang among kasing-kasing. Hinaot po unta nga ikaw maoy magatudlo kanamo karon. Lord, i-prepare nimo ang among kasing-kasing. Hinaot po unta nga ang Espiritu Santo maoy magauban kanamo karon. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. So unsa may sa dili pa kita magsugod, kadaghanan sa atong tradisyon nga mag-review unsa may iyong nahibaw-an, unsa may atong nahibaw-an may tungod sa nahibaw-an may tungod sa atong leksyon, sa atong lesson sa chapter 8. Mag-review kita sa chapter 8. Dito atong mahibaw-an nga usa ka babae nga nahuli sa akto gyud nga gidala nila siya ni Jesus. Nga gusto nilang batuhon nila apan unsa may gihimo ni Jesus. Nagsulat siya sa yuta. Ug iyang giinan mga tao, mga reliyosong mga tao. Kaysa katoy walay sala, mao'y unang mobato. Silang tanan nawala. Si Jesus lang ang walay sala dito apan wala siya mobato. Iyang gihatagan og pasaylo ang babae. Dito usab sa kapitulo 8 atong mahibaw-an nga si Jesus miingon nga siya ang kahayag sa kalibutan. Og miingon usab si Jesus nga kamo ang mga sumusunod nako mao'y kahayag dinha sa kalibutan. Dito ato usab nga mahibaw-an nga ang mga reliyosong mga tao miingon siya kamo dili makaadto sa akong adtuan. Dili kamo makaadto sa langit. Mahabilin lang mo diri. O sa versikulo 8 sa kapitulo 8 usab, dito atong makita ang pinaka famous popular nga saying, ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. The truth shall set you free. Ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Ang kamatuoran mahitungod sa atong Ginoong Jesucristo. Mao iyang giingon. Makahatag natog freedom, makahatag natog kagawasan. Dito ato usab nga mahibaw-an nga si Jesus miingon nga sa wala pa si Abraham, kini si Abraham ang una mo ni mga amahan sa mga Hudiyo. Miingon si Jesus, sa wala pa si Abraham, dinha nako. So ang pagsabot sa mga reliyosong mga tao nga si Jesus miingon, ako Ginoo. So andam na unta silang batuhon si Jesus. Apan nawala si Jesus silang atubangan. O pagkahuman di adto moadto kita sa kapitulo 9. Ato sang tan-awon ang background sa kapitulo 9. Unsa may background ani? Dili ba sa atong pagtuon dinay dako kayong fiesta, ang fiesta sa balay-balay
8 ka adlaw ang fiesta sa atong nabawa na. So pagkahuman sa 8 ka adlaw, mga tao mipauli na. Mipauli na silang lungsod sa ilang probinsya, mipauli na sa ilang mga nasyon. Si Jesus nahabil dito ang iyang mga disciples. Kay gusto siyang magtudlo gihapon dito sa templo. So samtang naglakaw-lakaw sila, muana na ta sa sa versikulo 1. Versikulo 1. Naana mo sa kapitulo 9. Verse 1. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Lisod siguro kaayo ni sa kinabuhi ni tawhana. Kung ikaw ug ako, o dili makakita, lisod siguro kaayo kinabuhi. Kini tawhana, wala makikita babae nga gwapa di ay sila. Wala usab siya makakita og lalaki nga gwapa o gwapo di ay nga lalaki. Mo na ibot na akong ipasabot. Wala siya makitag bulan, wala siya makitag bituon, wala siya makitag matahom nga bulak. Mo na iyang sitwasyon. Unsa man siguro himo ni Jesus? Versikulo 2. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya, magtutudlo or rabbi, kinsa may nakasala nga natawo man siyang buta? Siya ba o ang iyang mga ginikanan? So naamang ilang mga pagtuo, mga paniwala, dili si Jesus pero kini mga tawhana, bisan ang mga disipulo, murag nito usab sila nga kung ang usa ka tawo adunay sakit tungod sa sala, mao na ilang paglantaw nga kini sila nakasala, so adunay sakit nga gihatag sa Ginoo. Posible usab pero niining sitwasyon na lain. Unsa may giingon ni Jesus? Si Jesus mitubag ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang mga sala o sa mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya na taong buta aron ang gahom sa Dios ikapadayag dinha kaniya. So aron nga ang gahom sa Ginoo maipadayag kaniya. Usahay ang kalisod sa kinabuhi, ang kapaitan sa kinabuhi, ang mga nahitabo nga dili maayo sa mga kinabuhi, makatabang di ay na. Mingon si Jesus, aron nga makita ang gahom sa Ginoo. Aduna ko'y ika-istorya ninyo. Nag-eskwela akong nautical sa Cebu. Gusto ko nga mahimong kapitan. Gusto ko nga makabiyahe sa tibok kalibutan. Gusto usab ako sa unang panahon, gusto ko nga dako kay sweldo. Kay dako man sila sweldo. Karon nakatrabaho ako. Barko nga gikan sa Pilipinas moadto sa Japan. Kung trabaho giingon na lang parser, dili official gyapon. Apan sa pagkaman sa 3-4 ka bulan, ilang gikuha ang posisyon nako. Nawala ang akong trabaho. Kini galisod ko kaayo. Dili ko maka-aksepta sa akong kagalingon nga akong pagtuo nga Ginoo, wala man ako'y sala. Nganong imo man kong gipunishan. Nganong imo man kong gisilutan. Mo na akong paglantaw. Nasuko ko sa Ginoo. Apan kay bulo mo, sa dihang nagpanaw na ang barko, wala na ko. Miadto sa lugar. Sa dalan, sa dagat, nasunog ang barko. So ang uban nagluksuan, ang uban nasunog. Maunay akong eksperyensya. Nga, katong nahitabo na ako, maayo di ay, kaya akong giproteksyonan, na dili ako makasakay sa barko. Na nawala akong trabaho. So sa akong paglantaw sa una nga, kinidili maayo. Apan ang Ginoo na hibalo, na mas maayo di ay.
So, ang kapakiyasan sa kinabuhi sa mga tao nga misunod kaniya, sa mga tao nga nahigugma kaniya, maayo di ay. Unsay sulti ni Jesus aron makita nato ang iyang power, aron makita ang ikapadayag niya ang iyang gahom. Samtang adlaw pa, miingon si Jesus, kinahanglan buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako, kay moabot ang kagabion ug wala nay makatrabaho, wala nay magtrabaho. Si Jesus 33 siya katuig dinhi sa kalibutan. At tulo lang katuig ang iyang ministeryo. So, duol ra kayo ang iyang pagka-ministeryo. So, dili niya wala niya usik ang iyang panahon. Iya gyung gihimo ang iyang panahon aron nga matudluan niya ang mga disipulo kung unsay iyang plano sa kinabuhi nila. Di na ako ika-istorya kanimo. Kay ang Ginoo ato makita karon nga dili wala niya usika ang iyang kinabuhi. Usahay usika natong kinabuhi. Unsay atong gihimo nga usik-usikan lang nato. Di na ako ika-istorya kaninyo. Di na tulo ka mga batanon sa universidad. Maayo kay siya sa basketball sila. Gikuha sila sa NBA. Sulduan og dako kayo kaya mga NBA players dagko nagsuldo. Wala nila gi-akseptar. Gi-akseptar nila nga mahimo silang misyonaryo dito sa South America. Nga gusto nila kining mga native, kining mga luog, mahibalo mahitungod sa gugma ni Jesus. Kahibalo ka, sila gipatay sila sa mga luog. Daghang mga tao miingon nga usik ang ilang kinabuhi. Daghang unta sila kwarta sa NBA. Apan nagpakamatay lang sila dito. Apan dili usik ang ilang kinabuhi. Kay pagkahuman sa 20 ka tuig, daghang mga tao dito, mga luog nga nahimong Kristiyanos tungod sa ilang kinabuhi. So dili tanan nga nanghitabo sa imong kinabuhi nga makasira nimo. Sa mga tao nga nahigugma sa Ginoo, mas maayo ang nahitabo silang kinabuhi. Dili pait ang kinabuhi kay adunay katuyuan kung unsay nahitabo sa imong kinabuhi. Ang kapaitan sa kinabuhi adunay tuyo. Versikulo 5. Samtang aniya pa ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Miingon siya, samtang dinhi naa pa siya din sa kalibutan, siya ang kahayag. O si Jesus miingon usab kanatong tanan sa mga sumusunod. Miingon siya, kamo ang kahayag dinhi sa kalibutan. Wala na ako, kamo ang kahayag, kamo ang light dinhi sa kalibutan. Itong mga tao nga nagsunod ni Kristo, dina sa BJMP, kamo ang kahayag dina. Adunay tuyo ang Ginoo dina ninyo. Versikulo 6, humaniyag sulti niini si Jesus nang luwa sa yuta, miduol siya sa buta. Unsay gihimo niya? Humaniyag sulti niini si Jesus nang luwa sa yuta ug naghimog lapok, ginamit ang laway, unya gipahira niya sa lapok ang mata sa tao. Mura ni kini mura ni siya muni lapok na mo sa Regina, blue ang color. Aking giluparan aron mahimong lapok. Unsa may pagbati reaction sa tao nga buta. Siguro nalipay siya dako,
nga o nay midul na ako muhatag og daghang kwarta. Iyan ang gihatag iyang kamot para mudawat og kwarta. Unsa may nahitabo? Natingala siguro siya kay gibutangan maglapok ang iyang mata. Kung ikaw, unsa man siguro imong buhaton? Nga instead, nga kwarta unta pero lapok, naigo ang imong mata sa lapok. So natingala siguro husto. Kining buta, tanaw na to. O giingnan niya lakaw, panghilamos didto sa lanaw sa Siloam. Kining ngalana nagkahulugan og pinadala. Busa milakaw ang tawo og naghilamos og unya unsa may natabo. Mibalik siya og nakakita na siya. So katingalahan og jutay. Nganong si Jesus wala man moingon dayon nga ikaw wala ko'y kwarta nga ihatag nimo. Apan ikaw akong hatagag bagong mata. Ngano pa man matingala kita, ngano pa nagilupara niya ang yuta, gibutang niya sa mata, paghuman gipaadto pa niya sa tubig sa ubos sa Jerusalem, nga manghilamos, nganong wala man dayon niya himua. Wala ta kabalo, wala ka kabalo. Apan unsay nahitabo dito? Unsay nahitabo? Busa milakaw siya ang tawo og nanghilamos og unya mibalik siya nga makakita na. Ngano nakakita man siya? Unsa may mga reason? Tungod ba kay mituo siya nga miingon muadto ka dito? O nga nagpapahid siya sa iyang mata? O tungod sa atong Ginoong Hesukristo? O kining mato kita sa versikulo 8, unya ang iyang mga silingan o ang mga tawo nga nakakita kaniya nga nagpakilumos sa wala pa siya maayo nangutana. Dili ba mao kini ang tawo nga kaniadto kanunay nga naglingkod og nagpakilimos? Dili sila makatuo nga mao ni nahitabo sa tawo. Kay wala pa man sila makadungog nga naay usa ka tawo nga buta paghuman naayo. Buta sa pagkatao gyud. Mao nang di sila din makatuo. May miingon mao kana siya. Apan ang uban miingon dili, pareho lamang sila gitsura. Adunay kining hitsura. Pipila nakatuig karon, dinay mga amigo na ako miingon nga o naay Pilipino nga kamukha gyud nimo ang hitsura pareha kaayo. Pareho mo magsulti. Ingon ako kinsa man siguro na nga wala man ko'y kaluha. So sa kaadlaw nagkita mi. Ako siyang gilantaw, paghusto, ang iyang buhok, ang iyang dalungan, ang tanan. Natingala siya. Nganong galantaw man kanako? Akong giingnan, murag pareha mong yuta. Siya dili. Kabalo ka, pareho mi. Apan mas gwapo siya kaysa ako. Pero sige na lang, bisag dili ko gwapo. Basta mahimsog lang ako. Og sa versikulo 9 miingon siya, busa ang tao mitugan, ako bitaw ni. So gi-acceptar niya na ako tong nagpakilimos dito sa templo. Sila nangutana kaniya, nganong makakita ka naman karon? So mao ni simple yung pangutana, ang tanan mangutana, nganong makakita ka naman? Kay dako kaayo ni nga milagro. Siya mitubag ang tawo nga ginganlag Hesus, naghimog lapok ug unya gipahiran niya kini sa akong mata o giingnan ako. Lakaw ngadto sa Siloam og paghilamos. Busa miadto ako og naghilamos unya nakita nako. Busa og nakakita na ako. Yang istorya. Pero karon
akong hangyoon mong tanan. Mulantaw mo sa inyong wala. Mulantaw mo sa inyong tuo. Tanawa kong nang hilambos ba ng imong mga amigo din ha, imong mga silingan sa lingkuranan. Pangutana sila kung nang hilambos ka ba? Guys, walay problema. Mo-attend mo sa atong Bible study, bisag walay panghilamos, bisag walay kaligo o 5 ka adlaw. Okay lang. Nangutana sila, hay naman siya karon, hay naman si Jesus. Ingon siya, wala ako masayod. Unya mitubag. Giusisa sa mga Parisiyo ang tao nga naayo. Naani mga leadership, mga reliyoso. Nag-usisa sila unsay nahitabo. Unya ilang gidala ngadto sa mga Parisiyo ang tao nga kaniadto buta. 14. Adlaw igpapahulay kadto sa paghimo ni Jesus og lapok og sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Dako ning problema. Adunay pito ka sitwasyon nga gihimo ni Jesus ang milagro sa adlaw Sabado. Para sa ato karong panahon na, dili ni importante, dili ni serious kayo, dili ni serious, dili ni dakong problema. Apan sa ilang panahon, 2000 na katuig karon, kung naay imong himuon sa adlaw nga Sabado, mamiligro ang kinabuhi nimo. Nganuman unsa man guning Sabado, kay bulo ka. Si Moises, siya ang nakadawat og 10 ka sugo dito sa bukid sa Sinai. Kining na 10 ka sugo, iyang gitudlo. Apan ang mga rabbi, mga Hudiyo nga mga rabbi, unsay nahitabo, ilang gidaghan ni sobra sa 500 ang napulo ka sugo nahimong 500. Aduna sila mga balaod nga kinahanglan dili ka maghimo niini kay makasala na ka. Kinahanglan dili ka magkuha og sugnod kay makasala ka na. Kinahanglan dili ka manglupad kay makasala ka na. Naay dako kay ng libro nga Misna nga naay mga butanga, dili ka mukaw niini, dili ka mo adto dito, dili ka mulakaw, daghang himuon. Mauna sila, stricto kay sila nagbantay. Aron nga ang mga tao musunod ang ilang paglantaw nga tungod sa ilang gihimo nga ang mga tao malipay ang Ginoo. Tinuod ba na? Kinsa may mangutana kita, kinsa may gahatag sa napulo ka sugo sa 10 Commandments? Kinsa may nakadawat sa napulo ka sugo? Si Moises. Dito sa sagbot nga gasunog nga nagsulti na dungog ni Moises. Kini ang Ginoo. Nangutana si Moises, kinsa may imong ngalan? Mingon siya, ako mao ako. Sa in English, I am who I am. Sa original nga sinultian, ego aimi. Ako mao ako. Wala siya moingon ako si Jehovah. Mingon siya ako mao ako. Mao ni ginamit, mao ni gihimo ni Jesus. Gipangutana siya, kinsa man ka? Mingon siya ako mao ako. Ang gigamit dito sa sinultian sa paghatag sa 10 ka sugo, mao'y gigamit ni Jesus, ako mao ako. Kinsa may gahatag sa 10 ka sugo? Walay lain kundi si Jesus ang gahatag sa 10 ka sugo. Karon kini mga Hudiyo, mga relihiyoso, ingon nga ikaw nakasala kay wala ka mutuman sa 10 ka sugo. Katawanan kay si Jesus ang gabuhat sa 10 ka sugo. Siya ang nahibalo kung unsaon pag-interpretar sa dako kayo ng interpretation niya nga ang pagsunod sa adlaw nga Sabado
Yun siya, kini itabang sa Ginoo, itabang sa mga tao ang adlaw ipapahulay. Mao na iyang gihimo, gitabangan niya. Gihatagan niya og sight, gihatagan niya og gibalikan niya og hatag ang maayong mata sa usa ka tawo. Makakita na. Wala siya paglantaw nga Sabado ni wala ko himuon. Matulog lang ko. Iyang gihimo sa pagtabang. Mausab ka na ang iyang gitudlo nato. Himo nato nga adlaw ipapahulay. Adlaw ipapahulay sa pag-alagad apan sa mga bag-ong sa mga Christians sa pagsugod sa Kristyanismo. Wala na sila ga simba sa Sabado. Kasimba na sila sa adlaw ipapahulay. Sa adlaw nga Domingo. Unang adlaw. Pero dili lang tamuan na din na kay mapalayo na ta sa atong leksyon. Lain ang atong topic karon. Unya gipangutana pag-usab sa Parisiyo ang tao kung giunsa siya pagkakita og siya miingon kanila. Giputangan niya lapok ang akong mata ug unya nang hilamos ako og karon makakita na ako. Tinuod ang gisulti. Pipila sa mga Parisiyo miingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios, kay wala man siya magtuman sa balaod mahitungod sa adlaw ipapahulay. Kana siya, miingon sila, dili na gikan sa Ginoo, kay wala sila mutuman sa adlaw nga Sabado. Siya ang Ginoo. Apan ang uban miingon, unsaon man sa usa ka tawo, unsaon man sa usa ka makasasala sa pagbuhat sa mga milagro nga sama niini. Miingon sila, unsaon man sa makasasala nga daghang makasasala dili makahimog milagro, kining tawhana si Jesus nakahatag og daghang milagro. Siya gikan gyud ni siya sa Ginoo. So nabahin sila, versikulo 17. Busa nangutana pag-usab kaniya ang mga Parisiyo. Nag-ingon ka nga giayo kaniya sa imong pagkabuta. Kung tinuod kini, unsa may imong ikasulti mahitungod kaniya. Unsa may imong opinyon mahitungod ni Jesus. Do you think sa inyong paglantaw nga mahadlok kining tao, usa ka pobre, usa wala siguro sinina nga maayo, wala siguro tsinelas, o giatubang niya ning mga sikat nga mga tao. Sa unang panahon kini mga Hudiyo, mga Farisiyo, mga Pharisees, mga Sadducees, gwapo kay sinina nila gasidlak-sidlak og siya pobre kaayo. Unsa may iyang himuon siguro. Gipangutana siya, unsa may iyong opinyon mahitungod din ang tawhana mahitungod ni Jesus. O ang tao mitubag siya usa ka propeta. Unsa man ang propeta sa ilang pagkasabot sa unang panahon. Ang propeta, spokesman, magsusulti, pananglitan ang Ginoo musulti sa usa ka tawo. Propeta. O siya ang musulti sa mga tao. Siya ang propeta. Spokesman, siya ang magsusulti sa gikan sa Ginoo, siya ang magsusulti sa Ginoo. So miingon siya ang propeta. 18, apan ang mga kadagkuhan sa mga Hudiyo wala motuo nga siya buta kaniadto, hantod nga gipatawag nila ang mga ginikanan sa tawo. So dili sila motuo. O gipangutana niya ang amahan, ginahan, inyo ba siyang anak? Buta ba siya siyang daan sa iyang pagkahimugso? Kung tinuod kini, ngano makakita naman siya karon? So gipakuha nilang ginikanan, gipaadto dito sa templo. Giimbestigar sila. Siguro na-nervyos ni sila. Bisag ako siguro, ma-nervyos kung kini silang mga tawhana, mga haring gangis, ipatawag ka. Versikulo 20, ang iyang mga ginikanan mitubag, tinuod nga siya among anak,
og tinuod usab nga natawo siya nga buta. 21, apan wala kami masayod nganong makakita na siya karon og kinsa ang nag-ayo kaniya. Pangutana lang siya kay but-an naman siya og makatubag na mahitungod sa iyang kaugalingon. Siya, pangutana siya. So ang iyang mga ginikanan mahadlok musulti nga mao ni nahitabo. Gisulti kini sa iyang mga ginikanan tungod kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Og nagkauyon nga kadtong moingon nga si Jesus mao ang Misayas, dili na ilhon nga sakop sa sinagoga. So dili na sila makasulod sa simbahan. Sa ilaha, importante kayo nga makasulod sila sa simbahan kay dito sila makaampo, dito sila mangayig pasaylo, dito sila mag-offer. So daghang mahimo nila dito karon dako kayong problema kung dili sila makasulod. 23. Kini ang hinungdan ang iyang mga ginikanan miingon, but-an naman siya. Pangutana lang. Dili sila gusto magpakialam, manghilabot, nahadlok pud sila. Ang tao mitubag, wala ako masayod kung makasasala ba o dili si Jesus. Ang nasayran ko lamang, mao nga buta ako kaniadto apan karon makakita na. 26, sila nangutana, unsa may ang gibuhat kanimo nga makakita ka naman? Siya mitubag, gisultihan ko na kamo, apan wala kamo mutuo. Nganong buot man kamong mamati pag-usab? Buot ba usab kamo nga mahimong iyang mga tinunan? O giinsulto siya sa mga Parisiyo. Ikaw ang tinunan ni adtong tawhana, apan kami mga tinunan ni Moises. Kinsa man ni si Moises? Kini si Moises dako kay influensya nilang tanan. Si Moises maoy gasulat sa unang 5 ka libro, gingon nilang Pentateuch, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. So siya ang nagsulat. Dako kay silang mao ni ilang gitun-an og husto. So maingon sila, kami mga sumusunod ni Moises. Unsa may kasulti sa tao, ako ang sumusunod ni Jesus. Makasulti ba mo ni anak nga kamo ang sumusunod ni Jesus? O moingon kamo, ako ang sumusunod sa among simbahan? Nasayod kami nga ang Dios misulti kang Moises apan bahin ni atong tawhana. Buot nila pasabot si Jesus, wala gani kami masayod kung tagadiin siya. Ang tao mitubag, kahibulungan. Kamo wala masayod kung tagadiin siya. Apan giayo niya ako sa akong pagkabuta. Naghatag siya testimonyo. Karon paminaw na to nga siya ang nagsermon ang gisermonan ning mga sikat nga mga tao. Miingon siya, nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga makasasala. Wala ko kay balog unsa ang tuno sa iyang pagsermon, sa iyang pagtulo nila. Apan basig miingon siya, nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga makasasala. Apan paminaw niya katong nagtahod kaniya og nagtuman sa iyang gisugo kanila. Sukad pamasukad, wala pa gayud igdungog nga may nakaayo sa mata sa tao nga nahimugsong buta. Kung kining tawhana dili pagikan sa Dios, wala gayud kitay mahimo. Wala gayud siya ay mahimo. Sila mitubag ang mga Hudiyo. Natawo ka og nagtubo diha sa sala ug karon magpaluma-luma kag tulo kanamo. O gihinginla nila siya gikan sa sinagoga. So mauni iyang nakuha. Sa pagtuo niya sa atong Ginoong Hesukristo. Sa pag-ayo sa iyang mata. Ang relihiyon nasuko.
Siya gisalikway sa katiliman, gisalikway siya sa mga relihiyoso. Apan gidawat siya ni Jesus. Kung ikaw, unsa may imong pilion, isalikway ka sa simbahan o dawaton ka ni Jesus. Ako mituo usab nga kung makaadto na kita sa langit, atong makita kining tawana, kining buta. Ato sa makita katong babae nga 5 ang bana. Kay gipasaylo sila. Espirituhanong pagkabuta. Kita nahibalo nga sa pagtuon adunay physical, adunay espirituhanon. Physical nga buta ka, aduna po'y espirituhanon nga buta nga bisag naa sa imong atubangan, dili ka makakita. Mao nay spiritual blindness. Si Jesus nakabalita nga ang tao nga iyang giayaw gihinginlan nila gikan sa sinagoga. Unya nakita niya ang maong tao og giingnan. Mituo ka ba sa anak sa tao? Mituo ka ba sa Misaya? Mituo ba ka ni Kristo? Sir, tug-ani ako kung kinsa siya, aron mutuo ako kaniya. Ang tao mitubag. Si Jesus mingon, nakakita na ikaw kaniya, og siya ang nakigsulti kanimo karon. Wow, nakita niya ang Misaya. Kining usa ka tawo nga ignorante sa Biblia. Pobre kayo. Siya ang nakakita ni Jesus. Giabrihan ni Jesus ang iyang mata, espirituhanong mata. Versikulo 38, mituo ako Ginoo. Ang tao miingon ug miluhod siya sa atubangan ni Jesus. Unsa may bote pasapot? Siya miluhod, giampuan niya atong Ginoo Hesus Kristo. Ordinaryo ba nga tao si Jesus? Dili. Si Jesus miingon, miani ako ni ining kalibutana aron sa paghukom, aron nga ang mga buta makakita ug kadtong makakita mga buta. Kini siya, buta siya sa physical. Apan giabrihan sa Ginoo ang iyang espiritu hanon nga mata. Nakita niya nga si Jesus ang manuluwas. Katong mga relihiyoso nga nagtuon og husto, nabutahan sila sa ilang sayop nga pagtuo. Sila ang dili makakita sa espirituhanon. Aduna sila'y mata, nakita nila si Jesus sa atubangan gyud, nadungog nila, apan dili sila motuo. Sila ang mga buta. Unsa may pilion ninyo? Unsa pilion ninyo? Nga kamo makakita sa espirituhanon gayon. Mao na atong pag-ampo nga abrihan niya ang atong mata nga makita nato nga si Jesus lang ang manluluwas. Versikulo 39, versikulo 40. Pipila sa mga Parisiyo nga dito uban kaniya nakadungog sa iyang pagsulti niini, o sila nangutana kaniya, buta ba di ay usab kami? Niingon siya. Niingon ang mga Parisiyo. 41, si Jesus mitubag, kung buta pa kamo, wala unta kamoy sala. Apan kaniguman kamo nga makakita kamo, sa ato pa sad-an kamo. Maulay conclusion sa atong Ginoong Jesucristo. Tungod sa inyong pride, tungod sa inyong pagtanaw sa inyong kagalingon kamo, nga kamo ang pinili, nga kamo relihiyoso kayo. Sa pila ka, sa usa ka adlaw pila ka busy kamo mag-ampo. Daghang kamong gi-offer dito sa templo. Kamo buta di ay wala kamo makita sa akong pag-ani dinhi sa kalibutan. Wala kamo makikita. Kamo ang mga buta.
Kining mga tao nga humble, mapainobsanon, nga gakinahanglan, giuhaw, mao'y nakikita sa atong Ginoo sa Kristo. Mag-ampo kita. Among amahan nga langit nun, daghang salamat sa lesson nga among nahabaw-an karon. Hinauplo ta nga imong buksan ang among mga mata aron nga among makita nga ikaw ang among kaluwasan. Lord, nagaampo ako nga imong panalanginan kining akong mga igsoon dinha sa preso sa BJNP. Uban na sila Ginoo sa tanan nilang buhaton. Sa ngalan ni Jesus, Amen.